So uwan man kayo ni, sao man ni ron. Oh. Sa man ni mamista ta o mobalik ta sa agi. Maing hapon guys. So naka uli ko kuan guys kanang bukid guys. Ningo tay kwarta magay natay brad nga pangtubil okay uli ta. Suri-suri mi diri kuan. Amo ang baryo. So hapit sa simbahan guys kay nagkot ani. Nami diri guys, namakals mi guys. Namakals. So mo ni mga tagbalay diri Salamat guys sa kaon. 6 years o 5 years ba nga wala ka pamista. 5 years yun. Pila na edad ni Virgil? O sa nga katuig ko diri. Puno naman tali. 5 patali naglakaw na sa Di kay pag rin ako diri gamay pabayato niya. Please call naman siya. 5 tali, 5. 5 ana. Kay ang upat ug tulo naman diha sa daycare. 5 lagi tali. 5 katuig ko ka pamista diri Karon man balik. Dugaya gud pa na balik ay. Usa tong nagtinabang itong dinito si Junior Intake nung Naman. umpisa na itong pagpuya sa trabaho sa na. Gari mo to. Ay tabang nga dito ininitay sa. Oo. Oh, Mo lagi to niya pagkaugma sinayaway mi diri. Kiti. patay ba? Oo. Wal. Ay, linaw na panahon guys. So larang maniskuhay guys Oh. So karon linaw na mga panahon, manisko na sa plaza guys. So sari pa ta manisko na may gang may tagay-tagay diri Anya gutom man. Kaon. Magkira si Miguel may.
Ora. guys. Muna, kabantay mo guys katong termino na kong upload sa YouTube guys, nga ni sayaw guys. Man yo. Oh. Kuan pa to 6 years ago. Ang edad niya ron kay 62. Hi guys. Oh. Ako mga porte. guys. Katong ni Oh. imong gikuan. Katong nagsayaw ka diya ba? Batang Oh. Nagsayo din. Adri ang Oh. mga Mao ni siya guys oh. Katong kusog yung mananas tuhod oh. Karan. Lulot. Bisa karan, bisa karan. Makaya pa diya eh. An kumbasa. Ay ater. Ayo, di sa guwapo, tanto lang. Tantong guwapo. So muna guys ha. Atang-atang lang, minis ko meron taon-taon. Nya. Butyok! Hi guys. So na ako ang kuan guys oh, manghod nga Kasgwin Palo. Oh. Palo Kasgwin Vlogs. napo ni siya YouTube channel og kuan kanang si tawag ni Facebook page. Ah. Nahaper mo kung buhok na yo. Yawan, bukay na. So, kabatay mo ron guys oh. Disco na guys. So, 6 years ko karon nga nakapamista. Pita-pita. So, muna ako ang kuan oh. Akong dancer sa una guys oh. Na, muna oh. Bakal. Kaya na tiguang. Mga kabakal. Ipalihog ko ninyo og kuan sa Ha? support okay, sa kuang okay kayo guys. si Boy Pobre Official. Ah. Muning dancer sa una guys, katong ana na sa kuan ba? Kabantay mo to. Muludod mo ana sa tuhod oh. Batanon pa kami. Karon bata lang gyapon. Nya karon ni ana gyapon siya nga kaya gyapon kuno niya si sila do man siya. Ang imong edad sa una 50 katong 6 years ago man. O i-flash ko karon. 57. 57 sa sata re. Oh. 57 yung edad ato. Mo to last nakapamista dire. Nakaroon sa Diyos mo kaya So ko. 62 na sa pila naman. Ano mga 6 years na gyud. Ako na po Karon mo so kabalik pamista dire. Galing ng barangay. Mga kapubri. Ikaw ay ba? Asa na si Aryo? Sana dito si Aryo? Tanawa lang ni sa kuan. YouTube. Nakita mo. Magong na. Panwa, wala mo iba flash Gong, ko. gong may kanami. Batang bakal. Abatan on pa oy. Katabang na. Sa Diyos mo ko. Batang bakal pa ko eh. Abatan on kaya ay. Katawa sa siya. Katong pa aksa na mo. So wapa Nanamis Plaza guys. So wala pa magsugod ng disco kay na pa'y prosesyon. Naadiri sa mi. Tambay sa mi gamay sa tindahan ni Titi Andoy. Di ara diri. So karon taon sugdan ng disco ha. Hinahinay tag disco ug atong tuhod ani pag exercise ato ang mga join ba. Di ba? Hello guys. May gabi guys. Sugod ng disco guys. Mahal kayo ang entrance kay tag 80. So dire na mis gawas manayaw guys. Tanawan niyo oh. Para guys oh. Entrance 80. Ang mulukso sa gatos. Ang moitsit 200. Para mi deres ka. Oh? Ah, klaro kayo eh. Mga dengas mo tagal sa. Ayo. Oh. Mga tango mo tayo sinawa rin. Woo! Tara na rin oh. Libre ang tagal-sinta niyo oh. Oh. Tara oh. Tara na rin. Oh. Kabantay mo oh.
Gara mo diyo.